Sabi. Tahu? Nah. Tahu gini ayo. Wala 50. Sige buloy. Wala 50. Nah, apa? Nah, 10 million. Tubunin ko balik, ganti ko 10 million. Tubunin ko balik ba? Ganti ko 10 million. Ikaw matang sa 10 million? Tubunin ko balik, kinay ko na mo kay mga pulis. Bantay ka. Oh, kibuloy ka. Nausap ang naong kibuloy. Nasulan ko.